Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan. Petsa 5 sa bulan sa Marso tuig 2021. Unang Biyernes karon sa bulan, first Friday of the month. Ang pagbasa kinutlo. Gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 21, versikulo 33 ngadto sa 43 o versikulo 45 ngadto sa 46. Si Jesus miingon, "Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og nagkalot siya lungag nga giukanan sa ubas og nagtukod siyag pasilunganan sa gwardiya. Unya, gipasaupan niya ang iyang parasan og milangyaw siya. Sa ting pamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon. Gibunala nila ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala na usab sa tag-iya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan sa mga unang gipadala ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, "Sa walay duha-duha tahuron gayud nila ang akong anak." Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya. Tana, patyon nato siya ug maato na ang parasan. Busa gidakop nila siya, unya gidala ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Karon, inigabot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saop? Nangutana si Jesus. Sila mitubag, "Sa walay duha-duha patyon niya kadtong mga taong dautan ug pasaupan niya ang parasan og laing mga tao nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon." Si Jesus miingon kanila, "Wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kay kuno walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing mapuslanon. Buhat kini sa Ginoo og kahibulungan gayud kini." Og midugang pagsulti si Jesus, "Busa sultihan ko kamo nga ang mga panalangin sa paghari sa Dios kuhaon gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga." Nakabati ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo sa sambingay ni Jesus ug nasabtan nila nga sila ang gipasabot ni Jesus. Busa naninguha sila pagdakop kaniya, apan nahadlok sila sa mga tao nga miila kang Jesus nga usa ka propeta. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.